everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, libat! Hoy, hoy! Layla! Di na ko ni mo mailad, oy! Hawaas diha! Pangganahan ka! Artista kon sa kay kandako da! Layla! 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 Uy! Wala naging tuntay! Uy! Nangunsam na siya sa ilang! Mura mikirig! Klaro kayong mikirig siya! Mura man tinuod na siyang nalumos! Ako naligsaw mo na amaw! Layla! Layla! Uy! Uy! Nautsab na siya, uy! Bilis ba't badag na, uy! Ako na ning i-automatic resuscitation! Wapa magsimul lagi, Hok! Usban ako! Ay, salamat! Nakasuka na siya! Ano ginawa na? Layla! Mana ni resulta si mga buang? Pida! Dadunan na ako sa iyong kwarto! Akong cellphone. Isa man sa ning nanawag ulam na kayong gabi eh. Si Bino sa man sa din eh. Unsa ng bihana eh. Di ba ko pagkatugon? Hello? Bimbo, last na rin akong pangutana. Unsa man? Dili ka mo uban ako umaas kadlawon sa paglupad paingon sa panglaw? Binos, ginahan yun akong mulaag pero daghan na ikong trabahoon. Ay, pag-leave na lang, oy. Di pa naman kaguba si mo trabaho usa ka adlaw nga pag-leave. Mas maayo lang na ako'y kauban dito. Aron doon ay makapugong na ako kung kapusilo na ko ni Layla. Binos, ay binuang diya. Dako ginang problema ang imong sudlan kung muna imong buhaton. O, kung dili ka gustong mahitabo na, uban ni ko. Okay. Ita, hindi pala na ako pangasauno na si Layla. Di ko maapas. Sige, asam ta mag-abot. Ipahilo na rin ako siya sa kama niya eh. Yung pag-ginibayhan eh. Kabasa sa niya. Sa umin ako. Basa mo sa gayon eh. Bahala na. Ako na siyang puston ug mayuan ng tuwalya. Pero ako lang kung nihilantan sa siya, kung matuog siya nga basa. Ay! Sus! Di mo Layla! Kayo biyang duklo ni mo bihana ka eh. Ang iyong dugan. Laro kayang iyong dugan sa nabasa ni Selena. Dili na mahimo. Kinang mailisan ako siya. Mayo kay dili paghapon ka makabalibad na ko, Bimbo. Dili tungod nimo. Kung nga nang milupad ko uban nimo paingos panglaw. Si Layla ang rason. Abi na kog dili na lagi ka makauna sa pagpakikita ni Layla dito. Gusto ka sa mga sulti. Kung moapas ko sa panglaw, magkapanguyab ko maayo ni Layla. Ayag naman di ay. Ay, aray. Kalabad sa ko. Ay. Nasa man eh. Nakailis naman di ko. Kisa man nag-ilis ako gabi. Ano naman ko sa kwarto? Kisa man nagdaon ako din eh. Ay! Rickson! Ikay nag-ilis na ako, ha?
Diba? Huwag pa kong mabuang nga muatiman ni mo eh. Napatabag og waitress. Okay ikaw, barog na diha. Kung gusto kang mamahaw. Lorog batasan ito, Hanay. Pero, bahala kang magsuka kang halublaks. Tigib ko magpaubos ni mo. Kasakit. Ay, kalabad sa kong uy. Ay, Anong nakapamagas ka ma? Barog na diha. Doon sa magka! Kaisog ba ni mo? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Kung magkagidugo! Uy, yabag! Ayaw pagluod-luod diha. Barog na. Magdungan ta pamahaw. Wala. Ka-sweet. Ka-sweet, gani mo rin ako, Rickson. Awan sa man, magkigpis na ka na ako. Sa imong damgo. Ambisyosa gutaw ni mo. Gibalik na lang ka din he. Kay, doon na pa ko ilakton. Tagan di kag 30 minutos ha, sa pag-ilis. Wala, wala kong katay-patay pa. Sab ka niya. Anong siga mo ng mata ni mo? Nagtanaw na ko. Ikaw ba? Sure ka? Nga diligid ikay nag-ilis na ako. Huy, Layla! Ayaw kong lura ng imo huna nga mihikap ko ni mo ha. Kay dili ko na mahitabo. Kesa may nagdaday na ako din sa kung yung ko pa rin kwarto be. Nakita ramang duha swimming pool gabi eh. O sa lagi sa nagatiman sa bar, ang akong gisuhulan nga mo ilis ni mo. Ibaw na mo kasgahom sa kwarta. Oh, okay. Sige oy, mag-ilis ako. Inausa mo na kung pag-ilis na pa magkadihan, nagbarog. Magdalik ilis ha. Oh, suko. Unsam sa ko kapi, oy. Nawagtang ko kalit nga kainom og mayo. Mag-ilis na ko. 30 minutos sa sabay ang itagal ako. Asam to mo sa rin eh, Binos. Sa hotel nga, labing mahalon ining dapita. Posible nga tuwasab sila dito si Rexon. Mauman bitaw na nga atong tumong. Kinahanglan magkita na si Rexon. May tingalig di lang ito pagkalitan si Rexon o Layla. Kaya tingalig, musumbong sila na tituloy sito. Ano mahadlok man in town ka tong himak yun, oy, bimbo? Isultihan tayo ng kasarason, di ba? Ako ning agawon, Binos. Busa kinahanglang magkinto ko. Labi na karon nga, gitugutan ko niyang manguyab ng Layla. Onya, unsa may buhaton nimo karon? Manawag lang ko sa opisina, manangid na lang ko nga mulib. Onya, unsa may mo ikasuggest, bimbo? Asa mata mo check-in? Sa yano lang nga Beach Hotel, Venus. O pagkaman, pangitao na nato sila kung asa sila nga hotel si Rexon o Layla. May tawagan lang ko. Ma'am Teresita, niya na ang imong kape. Ay, salamat, Tigoy. Oh, onsa magkimahitabo karong adlaw. O sa mga orasang party. Na, wag yun ko mahibaw, anak, Ma'am Teresita. Nabalaka na gyud ko nila ni Layla, Tigoy. Ayaw kabalaka, mama, kabalaka. Nahibaw ko nga mapugos kayo sa Rexon sa pagatiman ni Layla tungod ni Sir Luisito. Maayo tingali nga sakon ako si Luisito sa iyang kwarto, Tigoy. O mangutan ako kung onsa magyo'y plano niya sa duha nga nag-uban karon. Kadung kayong nag-apas ni Layla din sa restaurant eh. Ang tuwa ba ka tumatog og balik libata? Saan naman ang kinabuhi uy? Mura naman kong yayon inig bata. Hi, Rickson! Yan ako! Uy! Nag-short naman din siya. O nag-off shoulder nga blouse. Nag-shades og itong. Kagwapa niya tanawon. Oh, nga magkadiha. Ibog ka? Buang ka!
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!